The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Romans 8:18, what we suffer now is nothing compared to the glory he will reveal to us later. Romans 6:4, therefore we have been buried with him through baptism into death, in order that just as Christ was raised from the dead through the glory of the Father, so we too may live a new life. Matthew 28:19, go therefore and make disciples of all the nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Verse 20, teaching them to observe all things that I have commanded you, and lo, I am with you always, even to the end of the age. Amen. 1 Corinthians 16:13, what? Stand fast in the faith. Be brave, be strong. 1 Timothy 2:5, for there is one God and one mediator between God and men, the man Christ Jesus. Our Lord Jesus Christ said these words, foxes have holes, and the birds of the air have nests, but the Son of Man hath not where to lay his head. Philippians 2:8, our Lord Jesus Christ as a man humbled himself and became obedient unto death, even death on the cross. Matthew 28:18-20, then Jesus came to them and said, all authority in heaven and on earth has been given to me. Therefore go and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit, and teaching them to obey everything I have commanded you. And surely I am with you always to the very end of the age. Before we start our Bible study nining adlaw, gikinahanglan as usual natong practice ang atong pagsusi sa atong tagsa-tagsa kalag. Kung napaba kita mga sala nga nagapahipi diha kay kini, kung dili nato isugid, mahimo lamang babag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. 1 John 1:9 nagamando. If we confess our sins, He, God, is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. For you, unbeliever, you are mandated or given the invitation to use your free will. Aron ikaw makahimos labing menong danong desisyon nga imong mahimos tibok mong kinabuhi. The decision to believe in Christ as your Lord and Savior. Acts 16:31 nagasulti. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Pusa, sa hilom, magandam tas tong kaugalingon. Let us pray. Ama namong langit no, nagapasalamat kami kanimo, ninilayan usab nga higayon nga among kapahimuslan kining imong grasya, ang pagtuon sa imong pulong. Salamat o Dios, ngimo kaping gipabuhi hangtod ning higayuna, gumikan sa imong plano nga nagalihok pa sa mong kinabuhi.
Salamat o Dios sa tanan nga imong gisanggap kanamo, dili kami takos niini. Bisan pa kini nga mong kinabuhi. We don't deserve it, we don't earn it, we don't work for it. Kay kining tanan grasya man. Busa ba ni kami? Ning adlaw sa among pagpadayon sa pagtuon sa imong pulong, pinagi sa pagtudlo kanamo sa balang Espiritu Santo sa tanan nga kamatuoran nga imong itudlo kanamo ning adlaw. Salamat ni among Bible study through the YouTube ubo sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Welcome sa tanan natong mga subscribers, atong mga higala, atong mga igsoon diyan ni Kristo. Welcome na usab. Padayon ta sa atong pagtuon ining atong topic nga giuluhan og pursuing the divine viewpoint of life. Now, kitang mga magtutuo sa atong pagpadayon na sa atong Kristohanong pagkinabuhi niining panahon. Because we are believers in time, human kita maluwas o nga kita gisangkapan sa Dios. Adlaw-adlaw gyud. Dili lang kadlaw, every moment of our life. Siya man ang nagasangkap sa tanan nato. Philippians 4:19, God supplies all our needs according to His riches in glory in Christ Jesus. Usa sa mga gisangkap sa Dios kanato ingon nga mga magtutuo. Aron sa ingon niya na kita magakinabuhi nining gitawag og supernatural way of life, which is the Christian way of life. Kaya ito namang gidefine kini nga it is a supernatural way of life, and as such it requires a supernatural way of execution. Ang supernatural way of execution mao ang faith rest life, kinabuhi nga may pagtuo nga nagdala og pahulay. Gisangkap ni sa Dios, matang sa pagkinabuhi o gawas pa niya na, gisangkapan kita sa Diyos sa napulo ka mga paagis pagsulbad sa mga suliran. God's 10 problem-solving devices o ang iyang pulong gisangkap ka na ito adlaw-adlaw. Mao kini nga itong itunan. Every day we have to assimilate His Word. So, ato kining gitawag in another term nga epistemological rehabilitation. Of course, na may word nga rehabilitation, gakinahanglan kita rehab. Human kita maluwas, human kita makasod sa plano sa Dios. Nanginahanglan kita rehab aron pulihan kini ato mga pangunahon ng mga tawhanon, kalibutanon o mga una-una sa Dios. Okay? So the epistemological rehabilitation is the objective of spiritual growth. The process of being renewed. Ang pag-usab sa atong pangunahuna. O kini ato ning kaplagan kining maong mando diya sa musunod nga mga passages. Romans 12:2-5. And it constitutes for the overall heading for the remaining floors sa gitawag nato edification complex of the soul. In other words, the floor is the perception of Bible doctrine ubos sa consistent function of the grace apparatus for perception with the use of its attendant results. Inumdong ka ba sa grace apparatus for perception? Kini nga itong ipaimuslan, nasuod kini, nalangkob kini sa grace apparatus for perception. Usa niini ang pastor magtutudlo, nga nagtudlo, nga may gasa sa pagtudlo, who has the gift of teaching. O gawas pa niya na natay Biblia. This is our textbook. Gawas pa niya na ay bala ang Espiritu Santo, the only teacher of truth.
Then we have our kanang dapit nga atong gihimuan sa atong pagtuon sa pulong sa Dios wherever you are karon. Okay? And then God give us concentration. You see, apil na nini. Langkob na kini sa grace apparatus for perception. So, with all of its attendant results. Now, of course, the results are all the rest of the floors, meaning edification complex of the soul. Now, di man na nato nga ang pulong sa Dios mao kini ang sukaranan ingnon ta the bedrock of our existence. Sukaranan sa atong pagkinabuhi. Now, mao na nga usa sa mga ang nining edification complex of the soul mao kining mastery of the details of life. Nga ikaw na katungtong na niya na mong ang nga diin, ikaw na ang agalon. Dili ka na ulipon, agalon ka na sa mga detalyes kinabuhi. Ang buot pasabot, ikaw na nagakontrol, dili ikaw ang gikontrol o gidumala sa mga detalyes kinabuhi. Now, ang mga punto nga atong doon kanimo bahin ining mastery of the details of life mao kini. Once you get grace and doctrinal orientation, okay? Diha nga ikaw magabaton na sa grasya o sa pagkailuna na sa doktrina, pag-testingan ka, you will get tested. And the details of life are often tests. Mismo, ang mga detalye kinabuhi. Now, ang ikaduha, ang momentum test mastery, gidisenyo kini for accelerated growth. Na ikaw magapadayon sa pagtubo. Well, as a review, unsa may mga ihimplos, mga detalye kinabuhi. Makahingalan ka ba? Mga ihimplo, mga pananglitan sa mga detalye kinabuhi. Well, sa lapi, kwarta, mga material ng mga butang, ang atong mga higala, ang atong kalampusan, success, ang atong mayong panglawas, atong mga hinigugma, mga status symbol o uban pa. Mao ni mga ihimplo ni sa mga detalyes kinabuhi. Now, of course, everything that's beyond the spiritual life, detalye na sa kinabuhi. Osta? Akong balikon. Everything that's beyond the spiritual life is a detail of life. Now, may dautan, of course, may dautan sa detalyes kinabuhi. They're great. Apan, they are not your life. Ingon nga mga Kristohanon nga kinabuhi na nining matas kinabuhi nga gitawag og eusebia, godliness, they are not your life. They're just a part of life. Basta? Kaya kining mga detalye should not supersede divine viewpoint. Yun ang dili ka na mo lampas o dili ka na mo kanang mulabaw pa kaysa mga huna-huna sa Dios. Now, na point of doctrine nga kung dadon diyan nimo. Are you ready? Okay, mo ni ang puntos doktrina. Do not let the detail of life run your life. Sabi ni Saya, ayaw tuguti ang detalyes kinabuhi nga mo'y mudumala sa imong kinabuhi. Kaya nga no, ang sumpay, it's gonna ruin you. Mo maka guba gyud, maka balda sa imong kinabuhi. Kay what you prioritize in life runs your life. Gusto? Unsa gani ang imong pasiuna,
gihatagan og unang pagtagad, mao gyud na mao mo dumala sa imong kinabuhi. Ayon na nakalinting mong prinsipyo. Now, when you chase these items, atong ipanghisgutan, kini antithetical to your spiritual life. Supak kini o opposite kini sa imong espirituhanong kinabuhi. And it constitutes an erroneous scale of values. Erroneous. Now, kung ang imong scale of values is built on grace orientation and doctrinal orientation, then ang imong espirituhanong kinabuhi takes priority. O ikaw, kontento. Gusto? Yan na sa laing puntos doktrina akong dadon. Dihan nimo. The possession of details of life is not wrong or sinful, but it is the dependency on the details of life that is detrimental to your spiritual advance. Kuha niyo to? Ang imong pagpanag-iya sa mga detalyes kinabuhi, dili man kay dautan o makasalanon, dili man. Kundili ang imong sandig, pag-agad niya ng maong mga detalyes kinabuhi. So, mao na'y detrimental sa imong espirituhanong pagtubo. Magkadaot ba? Magkabalda. So, mabita ng Hebrewanon 13:5 sa gisulti. Keep your lives free from the love of money. Kay niya ba'y kanunay ro gining sayop nga gituuhan sa kadaghanan nga the love ang money kuno is the root of all evil. Sayop. Dili na mo'y gamot sa tanang mga dautan. Ang salapi, dili. Ang imong gugma sa salapi, it is your love for money that is the root of all evil. Ayaw na nakalimti. Prinsipyo na sa pulong sa Diyos. Dili ang kwarta mo ay gamot sa tanang mga dautan, kundi ang imong gugma niya ng maong salapi. Okay? So, ang pagkakontinto sa unsay ana kanimo, matud pa sa Hebrewanon 13:5, that is the synonym to the mastery of the details of life. Sabot ka? That is the synonym. Ang imong pagkakontinto, nahihingbati ka na ba pagkakontinto sa unsay ana kanimo karon? Mao kana ang bertud nga imong naangkon, bunga ka na, a byproduct ka na sa imong pagpadayon sa pagtubo diyan sa pulong sa Diyos. Obviously, any detail of life can be removed at any moment. Yes, muwagtang rana sila in a split second o sa usalang pamilok nimo, it can be removed. Anything that is important to you can be washed away, can be blown away, or simply burned up. Musto? Now, they can disappear in thin air. They're here today, gone tomorrow. Manay labing tinuod. Since tungod kay kana tinuod man, matuod man kana, there must be nga giako kagiing nanini, there must be a permanent anchor in your soul nga dili na gyud which cannot be moved by temporal disaster or personal loss. Dili pa napapiktahan. Okay? Naunsa man ning anchor nga atong gisgutan. What is this anchor? It is a personal sense of destiny built gikan sa grasya o sa doctrinal orientation.
So, unsa man ning maong anchor? This is the personal sense of destiny. Ang panahon sa man mga tanah katingali, wag ka pa makatugkad yun kung sa ibang pasabot nining personal sense of destiny. Now, when you have a personal sense of destiny with doctrine, musugod ka sa pagkinamuhi in the light of an eternally secure future, separate from the details of life. So, kung imo na kining mapanigiya, ning personal sense of destiny, kining yun, ato lagun ning inunta, ipahulagway nimo unsag yun. Sa ipatinaw kan nimo, kining personal sense of destiny, doon na kanay personal nga kanang pagbarog sa imo ng dadangatan. Nahibaw naman tayo ingon ng mga Kristiyano nga atong dadangatan is eternal life, uban sa Dios. So, sa diha nga imong gamiton ang pulong sa Dios nga naa na diha na pundo sa imong kalago, coupled with this personal sense of destiny, musugod ka na sa pagkinabuhi in the light of an eternally secure future. O kini, this is separate from the details of life. Nakuha ni mo. Sa laing pagkasultigod, ang mga detalye sa kinabuhi, dili imong future. Kasabot ka? You put it all in their proper perspective. Ipahimuntang na sa hustong ilang lugar. Kaya ang mga detalye gusto kinabuhi can be here and now. Niya karon. They can be here today. Apan, it can be gone tomorrow. Mawagtang ran sila. Anye, tomorrow, naa kay angkor. Sa ang imong kaugmaon ba, ingon nga Kristohanon, nga may doktrina, may pulong sa Dios. Tomorrow, you have the anchor. Unsa man? The personal sense of destiny. You are now living your life in the light of eternity. Now, ang imong gitawag og self-worth. Unsa may pasabot og self-worth? Kanang self-esteem sa imo bang angkon sa mo galingon nga na ay tungod lagi sa imong baruganan, imong prinsipyo diha sa pulong sa Dios nga na umol gyud ka diha sa pulong sa Dios. Your self-worth is inseparably united with the Lord Jesus Christ and not with the details of life. Dili. Now, gikan ni spiritual self-worth, maugmad kini pinagis doktrina nga naa sa imong kalag. You attain spiritual self-esteem. Mao kani ang first stage of spiritual adulthood, ang spiritual self-esteem. Now, inomdom ka ba itong tulo ka kanang spiritual skills, 3 spiritual skills: spiritual self-esteem, spiritual autonomy, o spiritual maturity. Now, in the spiritual self-esteem, you develop capacity for life. Maugmad nimo kana ang imong katako sa pagkinabuhi as you go along in your spiritual momentum sa imong pagtubo diya sa pulong sa Dios. Now, dili man ni matinuod sa atong kinabuhi kung dili kita persistent, consistent, regular basis ka pagtuon sa pulong sa Dios. Mo ni atong gitagag emphasia kining kamay nung danon sa pagtuon sa pulong sa Dios sa adlaw-adlaw nga paagi. You see, this is atong method of studying God's Word is inculcation method. Now, this capacity, kining atong maangkunaw niyang katakos sa pagkinabuhi, dili ni konektado with how many details of life you have, dili.
It is contentment sa tanang mga sirkumstansya. Ug mao kana ang gitawag nato katakos capacity. With spiritual self-esteem, you also gain the ability to endure the loss of the details of life. And that is part of capacity. You see? Nakaangkon ka na niya ng imong katakos, imong kahibalo o kaalam to endure kung ka na mawagtang ka na mo mga detalye sa kinabuhi. Kung mo ka na ang bahin sa imong katakos, part of your capacity. Ninumdum ka ba ni Job? Sa gidangatan ni Job, what was he used to say? Na nagani mudangat kaniya nga katalagman. Just imagine katong napulo niya ka mga anak na matay at the same time. Nya sunod na nagkasunod na itong mga mensaheng abot niyo. Ang imong mga katigayon na nagasunog all this. Siya may isagad nga kanang ipamulong ni Job. The Lord giveth, the Lord taketh away. Blessed be the name of the Lord. Mao na grace orientation attitude. Kasabot ka? Grasya. Nahiluna magud siya sa grasya. Mao nang iyang pagdagad. Principle. Na po'y prinsipyo, ha? You have the capacity to gain the details of life just as you have the capacity to lose those details. Binisaya, ang tulad ni Hubaron pod. Aduna kay katakos sa pag-angkon sa mga detalye sa mga kinabuhi. Ingon nga duna po kay katakos sa kung mawagtang ka ng maong mga detalye. Kasi capacity mo iyawin ng tanan. Kita ni mo. Apan dili na nato makabot ka ng capacity kung watay pag tubo lagi diha sa pulong sa Dios. Dili. Imposible. Kaya kini man ang kanang this is what we call open secret nga gisangkap sa Dios kanatong mga magtotoo. You have the capacity to gain the details of life just as you have the capacity to lose those details. Sabtagina. Now, diyan 2 Corinto 4, 8 ug 9, kini si Apostol Pablo, wa gyud ni siya ay mga detalles kinabuhi. He had no details of life. Apanon sa iyang isulti, I never lacked anything. Wagyu ko'y nakulang. As a result, si Pablo na nag-iya og relaxed mental attitude. Mao na itong dangatan sa atong pagtubo niya sa pulong sa Dios. Naon sa may but sa relax. What is relaxation? Tubag. It is a state of mind that lacks tension under all conditions. And it marks the person who functions under pressure. Kahimtang nis pangunahuna nga wa diha ang kanang ino sa tension sa may binisayang tension. Kana bang pagpiit o kanang dalion ka nga wa ni ubos sa tanang mga kondisyones. O kini it marks the person mao ni trademark niya nga who functions under pressure. That is courage. Biblical courage. Now, kung sa may buto sabot kining RMA, relaxed mental attitude. Hibaw ka ba? Kining RMA, relaxed mental attitude, this is the freedom from mental attitude sins.
Freedom. Wag ko kay kanang tipigan diha nga mga sala sa una-una. Wala. It's impossible to have a sustained relationship with the Lord. Nya, na kay consistent mental attitude. It's imposible. Dili ka na may tabo. The gateway to relaxed mental attitude is, unsa? Personal love for God. Ang imong personal nga gugma ngadto sa Dios. Na unsa man nato pag angkon ni personal love for God. How do we gain? Tubag? It is by discovering through doctrine the perfect essence and integrity of God. Na, sa imo ng pagtuon sa iyang kinaiya. Of course, tataw, tinaw, klaro gyud ang Dios kanimo. Mao na nga imong naangkon ka ng katakos sa paghigugma kaniya na gitawag ng personal love for God. By the way, unsa may tumong, ang direksyon sa atong gugma ngadto sa Dios. Gitawag ni in English og vertical. Okay? Vertical ang kanang ang ingnon ta direksyon. Paingon sa itaas, personal love for God, vertical. Apan nga itong gugma nga ito sa isikatao, this is horizontal. Okay? So, akong balikon, we gain our personal love for God by discovering pinaagis doktrina sa iyang hingpit nga kinaiya o iyang pagmasaligan, integrity of God. Now, we respond, mutubag ta, musanong kita, uban sa atong pagtahod, ang atong pagdaig, admiration, and reverence, ang atong pagtamod. We respond with respect, admiration, and reverence. And when we do that, we fulfill the mandate. Diha sa Mateo 22:37. You shall love the Lord your God with all your heart, with all your soul, and with all your mind. Mao ka na ang personal love for God. Okay? Now, kining atong gugma, personal nga gugma nga to sa Dios, causes us to conform to the mind of Christ. Na, magapahilo na kita, magapasibo diha sa huna-huna ni Ginoong Kristo. 1 Corinthians 2:16, by following His precedent of virtue and integrity. Mao na gitawag og motivational virtue sa atong kinabuhi. Okay? Ang personal na itong gugma ngadto sa Dios, nagadala kani o gitawag og absolute confidence in God's ability to care for you. Now, kini ingnon ta bahin man usab kining sharing the happiness of God na ani nasod ni sa napulo ka mga paagis pagsulbad sa mga suliran kanang God's 10 problem-solving devices. Na si ikawalo, the 8th in our list. Okay? Yanumdong ko pa nining maong memory aid, Operation RFFGDPIHPO. H, happiness, sharing the happiness of God. Ikawalo. Nga napulo, ikawalo kini sa napulo ka mga paagis pagsulbad sa mga suliran. Now, samtang si Ginoong Kristo antos, nagabitay dito sa cross, may antos siya sa horrible and unimaginable pain. He never lost contentment or happiness. Wala. Wag yun siya kawadi
sa iyang pagkakuntinto o sa iyang kalipay. O sa tinawhanon, that's really hard to imagine, right? It's really hard. Kini nagpasabot nga ang iyang RMA, relaxed mental attitude, equated adversity with prosperity and living with dying. Maunay, kalipay. That is our Lord's kind of happiness. Sabtag yun na. Maunang diha, kanang pabilin gyud katong iyang pagka-relax mental attitude o ang iyang pag-equate sa adversity with prosperity, parihara na niya, para alang kaniya, parihara to sila. Adversity with prosperity, living with dying, parihara. Mo tong na kanang nagpabilin gyud tong iyang kalipay o unsa ang iyang pagkakuntinto. Kay ang kalipay sa atong Ginoo never allowed him to feel threatened or sorry for himself. Wala. Ang iyang pagkakuntinto, wa mausab, not even in the face of cruelty, injustice, and death. Wala. Nagpabilin gyud ang iyang pagkakuntinto. Naga-focus gyud siya, nagatutok gyud siya. And he died with his eyes on his all-important mission to please his heavenly Father, to fulfill his mission. So you have access to the same contentment and happiness that our Lord Jesus Christ had samtang dini pa siya din sa kalibutan. Nakaka-access. Kaya binimo, the basis for ang basihan ba sa imong pagkakuntinto mao ang imong pagkaokupado sa persona ni Ginoong Jesucristo. Philippians 1:31, for to me to live is Christ and to die is what? Gain. Now, sa dihang imong masabtan, when you understand and love our Lord Jesus Christ, ang imong attention mo tutok gyud ngadto kaniya as the object of your love. Nga siya mao ang kanang object sa imong gugma. Kaya ang atong Ginoong Jesucristo nahimo na nga imong role model. His love and character become the vital pattern sa imong kinabuhi. The Lord is your closest companion, influencing in your every thought and in your every action. Mao ni nga maugmad ang atong kinaiya ngadto sa iyang kinaiya. It can be developed as we continue in our spiritual momentum. Kaysa diha nga imo na kining mapanag-iya, maangkon, you cease to depend on people. Muundang yu ka. Nagyu ka musalig sa mga tao for happiness and for help. Dili na. You are now spiritually self-sustaining. Sabtagi na. Makabarog ka na sa imong kaugalingon. Just as our Lord Jesus Christ is happy, so makaambit ka na sa iyang kalipay yesterday, today, and forever. Hebrews 13:8. Uban sa pangunahuna ni Ginoong Jesucristo, 1 Corinthians 2:16, in your right lobe, ang imong katakos, wa na limite, for consistent contentment, and it lasts through every set of circumstances in your life. Well, wa man pud niya magpasabot nga you have pleasant circumstances every day. Far from it. You're going to have good days just as you're going to have bad days. Natural man na. Apan ang imong pagbati
and stimulation, pagdasig, will not be your criteria for happiness. Dili. Ang imong pag-ambit na sa kalipay sa Dios, mao kini ang gitawag natog the greatest stabilizer in life. It is not connected with emotional high ups or highs and lows. It's a stable existence. Stable na. Now, abrihir ko na yung Biblia diya sa Juan, Kapitulo 15, versikulo 11. Ang sa may gisulti diya. It says, I have told you this is so that my joy may be in you, and that your joy may be complete. Kining complete diha, pleroo sa Grigong pulong. Now, sa pag-ingon din I have told you this so that my joy may be in you and that your joy may be complete. Mao na'y sharing the happiness of God. Ang imo ng pag-ambit sa kalipay sa Dios. Now, balik ta niya itong epistemological rehabilitation. No? Ang spiritual life na sandig yun ni epistemological rehabilitation. Kay mao kini ang transition pinaagi sa imong spiritual advance gikan sa kanang imong paghuna-huna lang sa mga kalibutanon, mga tawhanong panguna-una, pulihan na nimo sa mga Diyos nun nga mga panguna-una. That is the transition through spiritual advance. O niya, gawas pa nini, ang epistemological rehabilitation. Mao kini ang objective of spiritual growth. Mao ni ang proseso sa pagbago sa atong una-una. The process of being renewed. Gawas pa nini, ang epistemological rehabilitation is found in the following passages. Kung na kay panahon, basaha ka ng Roma 12, 2 ngadto sa 5. Now, tingali mo tanag, unsa man doy ibuti pang sabot sa epistemology. Epistemology. Okay? Unsa ibot pa sabot? It is, paminaw, it is how we know what we know. Ano ibot pa sabot sa epistemology? Nakuha ni mo? Epistemology means it is how we know what we know. Di nila mo nakita kutob sa atong pagtuon ni ining bahina o atong ipadayon ni ugma sa atong pagtutok ni ining title Pursuing the Divine Viewpoint of Life. Magampo ta. Balahan na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo sa imong lamdagan na mong dugang pangkamaturan sa imong pulong. Salamat nining adlaw. Ubani kami sa mong pagbagbuwag, ilikay kami sa mga kabilinggan o dada kami pagbalik din ugma. Aron kami makapadayon sa mga daw-adlaw nga pagtuon sa imong kamatuoran. Salamat ning tanang among gibuhat o Diyos nga nasud sa imong grasya. Thank you for our Bible study pinagi sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among manduluwas. Amen.